Nangita kami kay Sir Raymond, kay Logo. Sir, kabalo ka nga ang asawa mo nag-file sang annulment. Why? O ay? Kay sekretary kami ni Attorney Roque sa Pinapawan. Di pa hatod ni Attorney diri sa ba ang annulment paper kay papirmahan. Money? Ha? Not in good terms kamo ni Ma'am Hao. Ang nag-abot gid sa annulment ang tanan. Gusto niya. Oy. Isugo lang baya kami, sir, ngay hatod dire. Si Ma'am Luz Biminda kay Logo, no? Asawa mo? Sultan na siya. Wala, oy. Di, okay lang, sir, sa imo? Mapirma ka? Oh, ay gusto. Oh, hi. Sugo lang man kami ni attorney, sir. Amo nga ano lang namon, document lang namon, may video lang kay isugo lang abi kami ni attorney. Pinapawan pa kami halin. Di, nakaistoryanay kamo ni Ma'am, wala? Wala. Sige, sir. Pa-receive namon sa imo. Papirmahan namon. Okay lang? Okay lang man kaya. 200,000 daw ang ano sir ba? Bayaran. Ay, siya bayad ay. Ambot ano ang process niya? Ay amo. Pwede. Pero may mga property man kaya nga tungaon. Pwede, yan na tanan ko. Iya tanan ng bayad. Trip ko, padala ko pa. Hala oy. Sige, dali sir, pa-receive namon sir. Maliog kami diri sir. Dali sir, maliog kami sir. Kalang open kayo mo abi nakapangalan. Open lang para mabalaan ta. Permahan ta lang. Pero mapirma ka man ihan. Ali sir, pa-receive namon sir. Pero kung annulment, mapirma ka sir ha. Okay. Sige. Surprise! Happy birthday! Ha? Oh, excited daw. Excited sa annulment daw. Ali, sir, dito sir. Ay, wala din. Ali, sir. Dito sir, anay. Okay, happy birthday. Si Sir gid siguro ba kay gakadlaw? Why? Wala na ba lamang? Di kung to da annulment, masugot ka na lang gid gali. Hindi, istorya lang to kay pala ko naman daan. Balaan mo tinga nga do baby ka manaw. Sige, balaan ko na gid nga amo nimo. Sige. May ara siya message para sa imo, sir. Ambal niya, hello gang, happy 38th birthday my love. Mag-aaway lang tayo araw-araw. Ha? 39 na Ay, sipyat si Mrs. eh. Hindi siya gusto magmalam ka. 38 ka lang gyapon. Pagkiliwat lang, ma'am, nga 39. Mas mami, gani ni kay mas bata. Ambal niya, malam dun ka. Hindi man tayo bate or good terms few days ago. Pero matagal ko na pinlano, awayin ka ng sobra hanggang mainis ka bago darating ang kaarawan mo. Pero napaaga lang talaga ang gera sa Marawi. Hahahati, kumusta heart natin? I'm sure nagwawala ka dyan, nag-inom-inom. Musta ba'y feeling sang ginbulagan? Gibulagan niya kasi raw. Maaway man kita araw-araw pero love na love kita. Malayo man ako ngayon and I'm not around with you today. Sa para na ito, murag naa lang ko sa tapad mo. I want to make your 39th years of life memorable. Kay base amo ni ang first and last ko na surprise. Or nga first and last ra. Uli na si ma'am siguro. Enjoy and have fun. Wish you all the best and wish ko sa'yo and prayer is buligi ang sarili mo para magbago, para mawala na ang imo yosi.
Hindi man ngayon, bukas o sa susunod na araw, pero tulungan mo sarili mo para maiwan yan. Kay hindi na para sa akon, ang handom ko kundi para sa imo. O amo gid ang wish ni Ma'am Sir, mawala na daw unta ang sigarilyo. Samtang aga pa, kag kaya pa. Ay, hindi lang ni para sa imo, kundi para sa akon, sa mga future kids naton. Iwas-iwas na sa pagkasuplado, kay kung kisa may ginabatyag man ako diri, na kailangan ko pod atensyon mo. I hope ang tanan ko habilin, uyaw-yaw sa imo may halaga. Tanan ko pagbawal sa imo, hindi para sa akon, kundi para sa imo safety. Again, happy birthday my love. Have fun and enjoy. Ang nagmamahal, ang iyong tigring asawa. Your Laura, all the way from Kuwait. Si tigre daw si Ma'am Sir ah. Te, ano ma'am, bal mo sa iya, sir? Ano ma'am, bal mo kay ma'am? Ngayon kami message mo sa iya. Kalaway ko nga tawa. Oo. Ano? Salamat sa ano sa surprise nga balaan ko na daa. Niringan ko na. Nga nakahiring ka, sir, raw? Ah, Nga nakahiring ka? may nalustok lang. Ha? May nalustok. Te, ano Pero ma? dugay ang ginaplano man gud. Oo. Te, ano ma'am, bal mo kay ma'am? Salamat My love, Laura Laura. Tigring Laura. Why I love you. Goni. sa ano sa surprise nga balaan ko na. Pero te, biskan balaan mo, nalipay, wala. Lipay siyempre. Oo, amo na, iya. Sabi na gid, ang sunod nga surprise, siya na gid dire no. Pag-abre mo siya na. Masap, Biskan hindi na surprise basta makauli lang. Wow, sana all. Oo. Di daw Terry ayaw. Di na-appreciate man ang effort ni ma'am. Appreciate kayo ma'am kay biskan di kami away. Nay mo ay po sa akin. Oh. Okay lang na sir, normal lang na siya no. Ah. Okay, te sige kantahan ta si sir. Happy birthday. Ay, wala ka ba, sir? Biskan sa bas. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, sir, make a wish and blow your candle. Yehey! Happy birthday. Sir, kami gali ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Hindi kami sekretary ni attorney Hindi magkabalaka kaya hindi ka mo magbulag ni ma'am. Kasi forever na ni forever. Sige lang mga kami na. Ay, oo, normal lang kita sir no, mag-away. Pero hindi magbulagay. Okay, sir, happy birthday. Tinalipay ka subong mo na. Lipay mo. Oo, last message kay ma'am. Why, I love you da. Sige na, I love you lang ginaluhulat ni ma'am. Kape. Oh, kahit para hindi ka daw tuyhon. Ayang lang salamat gid sa ano sa surprise mo. Salamat talong perme. Love you. Okay, naka-I love you na gila. Anak lahat daw si sir. Sir, ikaw, ano yung message sa imo otod? Ayo lang perme mon. Sa imo nga duty dire. Wow. man ta tikal sa ilo sa to. Gani. Salamat sa inyo ma'am. Oo. Okay. Ti ano mambal mo kay kuya mo sir? Concern niyo sa imo ba? Gani. Palangga nga otod. Salamat kay manang suporta. Along mo perme. Oo. Okay, happy birthday, sir. Okay. Sir, may ara pagali ano, isa pagali si Ma'am diri ka ano sa imo. Padala. Oh. Ay.
Sir, paborito mo ko na ni. Hindi siya magsugot niya, wala ni. Kaya amo na ni ang pinakagusto-gusto mo, siling niya. Walang kinahambal. Kal. Paborito daw ni Sir siling niya malipay. Takon ba na ma'am kung may kal nga dala. Grabe ka palangga, no? Okay, happy birthday.